Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Aga ito matatampo nagdasingan nga Alex. Gani na rin kung nagpaabot sa mong gustong isulti. Pero pag ka mo tingog diha. Kadetsa, ikulbaan ko. Ha? Nga nagod taon? Nga ako raman eh. Mao ganing gikulbaan ko kay ikaw na guna. Ha? Nga naman dig ako ni. O sabi na ha? Bahala na ni. I love you. Ha? Dili maklaro. Os ba ko no? Barbie sa doy. Mo pa gikulbaan ta. Balik-balikon pa kita. Unsa ba? I love you. Nganong ningisir mo ka? Tubag ako ba? Wow na ba ko, ha? Dugaya sa di mo nakasulti, ana, uy. Ha? Dugay na akong nagsigig paabot nga masulti ka, ana. Ha? Nakagusto man sa kunimo. And, I love you naman, sad kyod. So, gisugot na ko di mo? Sugot ka, ayo. Yes! Happy anniversary, my love. Happy anniversary, my love. Flowers for you. Wow! Thank you. Maunag mula hutay gyud inyong relasyon kay sweet man gihapon kay bus-usap-usa. Mao na akong ganahan niya, ma. Everyday, iyaga ipakita na ko kung unsa ko niya ka-love. Kaya din ako gustong mawa pa na ko si Barbie. Baya. Oy, may pagmagpakasal na mo. Sakto sa niyang mamaway. Sakto na gud mo sa edad. O niya, mga regular mo sa trabaho. Nangita lang mayong timing, bay. Kada sa pang timing mo gibabot. Basta, pohon. Muabot ra gid niya ang panahon nga mag-propose ko niya. Wow! Kanindot din uy. Perfect kayo ang view, no? Ah. Love? Sama ka, perfect na mo. Nasus, ikaw good. Magpakilig pag yun ka, uy. Tinuod mo sad. O, di na ko gustong usikan ang sama ni mo, my love. Alex. Oh. My love. My love. Nga na niluhod man ka. Barbie, my love. Will you marry me? Please, marry me, my love. Yes. Oh. Yes, my love. Yes! I love you. I
I love you too. Og, nasa na kayo gustong isulti ni mo, my love? What's up na? Mabdos ko. Mabdus ka? Oo. Maamahan na niya kapuhon. Unsa? Ganong wa man taong ka makatingog? Wa mo ko makasabot sa kong gibati, bay. Ha? Wari ka malipay. Ambot. Pangas ka. Hoy. Pagklaro ko no diha, nag-propose na ra ba ka? Naglibog naman hinuon ko. Kung sa'y angin akong buhaton, bay. Naglibog na sa kukun. Mupadayon ba kong pakasal niya? Unsa? My love, naaba tayo problema? Ha? Wa man. Nakabantay ko nga hilaw kay kag tinagdan ako. Mura sa luglawom kay kag una-una. My love. Naglibog ko. Ambot. Murag dili na ko sure. Dili sure sa unsa. Dili na ko sure na to. Murag mas maayo siguro. Undangon na na to. Unsa? Sorry. Pero di na ko, Barbie. Magbuwag na ta. Alex! Naunsa man ang taong ka, eh. Nitalaw man ka. Dili bigid ko andam, bay. Nyausaw mo na ni mo, bay. Bay, naana ang bata. Bay, kinimiti man ha. Muabot ra ang panahon nga magmahay kasi mong desisyon. Tungod lang kay nitalaw ka. Bay. Sakto nga akong amigo. Nagpadara ko sa akong katalawan. Amo ning binuhatan. Mong kinahanglan nga ako ni barugan. Ato na ko si Barbie. Wa na dinhi ang akong anak. Ha? Asam din siya? Nagpalayo. Kay kung magpabilin siya dinhi, masakit ra siya. Tita, dili na ko siya pasagdan. Promise. Nagmahay na ko. Ay, wa na. Di na nimo mabalik ang kinabuhi sa akong apo. Ha? Oo, sa'y buot ni mong ipasbot. Patay ng inyong anak. Oh. Nakuhaan si Barbie tungod sa sobrang stress nga imong gihatag niya. Unsa? Aw, miresisad ni mo. Grabe, gibito kayo nga kung pagmaahay, bay. Kung mabalik pa lang ako. Wa na bay. Wa na. Nahitabo na. Ako pa din mo, no? May mong buhaton. Mag-focus lang ka sa trabaho. O suway pagkigdihit og laing babae. Basin pa rin. Makamove on ka.
ka na ako. Oh, Ay, dili ka binuang ang imo. wa ko magbinuang. Ganahan ko nimo. Oh. Di pa taga love. Pero, basta daig, mura ka. Hinuon, waman say mawa kung suwaya nato, diba? Sige. So, kita na? Oh, kita na. Happy anniversary. I love you so much. Happy anniversary. I love you too. Ay, babe. Muulis ako sa probinsya inig Pasko, ha? Sige. No problem. Mas maayos nga mo spend good time sa mong pamilya. Don't worry. Mubalik na ko dayon. Dong, Alex. Naay nangita ni mo sa gawas. Ha? Kitsa man? Oh. Barbie. Musta? Salamat. Salamat nga nagkakita ko nimo. Gimingaw na kay ko nimo. Nahibaw ba ka nga dugay na kay kong nangita. Alex, niari ko kay nagipahatod si mama sa imong mama. Wa ko'y laing tuyo. Sorry. Abi na ko. Abi ni mo ikaw kong tuyo. Hawa na. Naka-move on ako, Alex. Ngano ka? Barbie. Ganong murag mao maghihapon ang akong gipati. Ganong murag naagi po'y love. Di ba na naman kay uyab? Ngano ingon anak magyapon ka manulti, ha? Ay, ikaw gihapon ang akong gimahal. Ako. Di na ba di ko na mamahal? Love gyapon ti ka. Pero Pero unsa? minyuonon ako. Oh, Ngano nagkita pa man tagbalik. Wa na lang unta to. Kay pariharat ang masakitan, Alex. dili. Magpaabot ko ni mo, Barbie. Bahala na. Basta kay mamasin ko nga maako pa ka. Alex. Muling hinahanap ang dating paglingap na mula sa'yo. Muling umaasa sa dating nadaramang laan sa'yo. Wala gid ako mapugning akong kaugalingon sa akong pagkakita ni Barbie. Murabag, nibalik ang tanang feelings nga sukad-masukad. Wa magid mawa. Og namasin ko nga naa pa mi second chance. Dinihin lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.